Hello guys, good day. This is Kuya Chong. Ang karon nga atong hisgutan is about modes of communication. So maghisguta og unsa man day pasabot aning modes of communication. So natay tulo no aton na-explain kada usa karon. Okay? So una, kung mingon tag modes of communication, it refers to the channel or medium to which one conveys his or her thoughts. Pasabot sa unsa mang paagi or giunsa man nimo paghatag, pag-deliver sa imong message, sa imong idea. Okay? So natay tulo ka buok modes of communication. So una is kining face to face, ikaduha is kining audio or video, ug ikatulo is kining text based. So ato na silang tagsa-tagsaon karon og explain kada usa ug unsa magduna silang mga mananapa. Okay? So mag-una ta ni face to face. So ang face to face usa na sa communication by direct contact. Pasabot makipag-communicate ka as nag-atubang jud mo, nakita mo. Example ana is buying in store, di ba? Kung palit ka, nakiatubang mismo ka sa tindera. So this face to face nga communication. Sunod is kining audio or video nga communication. So ang audio video, of course ato nga we have audio through sound. Pasabot madunggan ra nimo. Example ana is talking to the phone or listening to radio, di ba? Madungog ra nimo, wa kay makita, only madungog ra nimo ang information. So sunod is ang kining video. So ang video po is through visual and audio. Pasabot na kay makita, naapod kay madungog. So example is video calling, di ba? Watching TV. Mag-video call ka na kay makita nga video, na kay makita nga naong, naapod kay madungog. Okay? So mao na siya audio or og through video. So sunod is kining gitawag nato og text based. Okay? So from the word text, sabot mga letra, mga words. So using text based information. So ang pinaka-example ani niya is kining newspaper or email or magchata sa messenger, di ba? Mo-chata using mga words atong ipang-type, di ba? Okay, so mao na siya text based pud nga information. Okay? Okay. So that's all for now. Thanks for watching. This is Kuya Chong. Karon na hinumdumi kung kapodyon, pahuway ra. Ay paghunahuna nga di ka makamao, i-give imong best, paningkamot, of course, pag pray. This is Kuya Chong. Bye-bye.